Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suliran. Ako si Jason. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may mga anak. Taguan na lasab ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Bahin kini sa nahitabo sa akong kaminyoon sa akong asawa nga si Jimalin. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Son, manarbaho na lang ka po sa Manila. Ha? Ano manarbaho wagas layo? Lisod na kay tao eh. Tulo na ng atong mga anak. O kinahal mo abag na kunin mo alang sa panginahanglanon sa mga bata. Mangiskwela na ba yan na unya? Ya kinahanglan di mo adto kag layo sa Manila gyud. Kay maumay na ay oportunidad nga makatrabaho ko. Makuyog man kong Helen nga akong amiga son. Abi dapat anay. Pwede na ba lagi ng tangan herakas doon manarbaho kung gusto gi ka manarbaho? Son, pilar pa sweldo diri sa ato eh. Sumagot. Maghapon ko panlaba, kapoy kaayo. Unya 200 ray suhol. Pero sige na lang kay doon raman ka sa mga bata. Kaysa malaw niya mo bantay nila. Kunwa ka. Ikaw di ay? Ha? Unsay ako? Namasag ko'y trabaho. Undang sa imong trabaho. Ako na lang manarbaho. Ikaw, sideline ka nalang dinhi. Niyaman bitaw si mama nimo nga mutabang og bantay sa mga bata. Unsa? Uy, nisugot kang manarbaho ang mga asawa sa Manila? May mahimo bagod ko. Puguso man kay siya ma. Uy, bana ka, uy. Makahimo kas pagpugong. Na, mahimo lang namong lalis. Sus, naunsa ng tao ng inyong pamuyo, Jason. Nabali naman hinuod. Ang imo namang yung asawa ang tao manarbaho sa layo. Nya ikaw. Ikaw ba naibilin sa iyong mga anak? Maulagi ma. Ay. Pero wala ba ko maanad nga magpuyo sa bahay? Naanad ko manarbaho. Yung sabi bote may ipasabot anak ron. Padahil lagi unta ko sa pagtrabaho ma o kuan kining ibilin ta na ko nimo ang mga bata. Uy, di jud ko mo pasalig ha. Di jud ko mo pasalig. Kay may mag-usara ng imong bata, di baya. Tulo baya na. Wa baya ko magkabata. Unya pabalikon kini mong bantay bata. Uy, tulo pa yung kabuok. Uy, dili ko pasalig. Ma. Nabe may palito ng bond paper para ugma o brown envelope. Kay may buhatan may project sa school. Uy, wapag ba ko'y kwarta diribing? Wapa di magpada si mama? Wapa manak? Lapas naman tas buwan? Unya, unsama ni nako akong project. Sige. Mangita og pagi si Papa ugma sa'yo. Ha? O sige, katog na. Opa. Saan ba kayo naitabo ni Jimalin sa Manila? Ngawang siyang pagpadag kwarta. Hindi sinabla ko siya makontak. Walang untay daotan na hitabo sa kong asawa, Diyos ko. Tuan na lagi. Kasi akong giingon ni mo. Nga ano bitang gitugtan ni mo imong asawang manarbahos layo? Dili taon na hukman si Jimalin, ma. Kaya wapa sa tamay baw, unsa na hitabo niya dito. Ngay, kung butan pa siya, magpaibawon ta siya kung unsa iyang kahimtan dito. Aron di mo mabalak ang iyang gibilin din, he. Kung paranglit, di gani mo pudana kung balik yung kwarta si Jimalin hangtod sa tapos ni Buwana, ma. Marbaho na nasag ko. Unya, ang inyong mga anak, kung saan man na. Muhangyo lang lagi ko ni mama nga ikaw na unta na binlan sa bata. Unsa? Na! Mauna ni Ron! Unsa kay kag mauna ng inyong mga anak, no?
nga naglumba man magbiyang ilang ginikanan. Ma, wa ko'y nahimog gawa sa pagbilin sa ako mga anak sa akong inahan aron makatrabaho lang ko para sa ako mga anak. Kay mo magi ko balita sa akong asawa nga si Jimalin sa Manila. Hangtod ko sa kaadlaw ni ana, mo nalay ako nabalitaan nga nauli na si Jimalin sa amoa. O kunya, tinuod ka ma? Nauli na si Jimalin diha? Salamat itaon Diyos ko. Oy, di ka ang ipasalamat. Di jud ka ang magpasalamat. Kay may dang laki ang imong asawa o gipapuyo pang Jimalin sa inyong kaugalingon. Unsa? Oo! Husto ang imong nadungog. May kuyog nga laing lalaki ang imong asawa nga naulis inyo o maunay nagpuyo. Dili. Usay dili kong taon. Bisag arion pa nimo. Pero ayon na pagarin dire. Ayon na paghunahon na og bawi na ng asawa nimo sa iyang kabit. Kay gana sa duloy ka makigbalik ining mga asawa na. Nga nahilabta naman sila ang laki. Oy, ayaw na dyan, pakiguli. Ako pa di mo no, mangita na lang kaglain diha. Ma. Yes, pwede pa ako na inom dali be, pwede pa palihog be. Ay, sir. Manira na ba yung utak ni sir? Dili ba yung ni beer house na magbuntagay, sir? Restaurant ni. O inom pa ko. Ay, gusto na, sir. Uy, hubog na kay ka, oh. Kasabaan yung asawa ni mo, anak. Wala ko asawa. Ha? Wala asawa. Wala kay asawa, sir? Suma ba? Kuri ka lay puli na ko sa ko asawa. Oh, sir. Aray, kalabat sa kong hain ko. Maayo kay nagbata ka na, Jason. Kinsa ka? Nganong nakailakan ako? Sorry, ha. Nangukal ko sa imong pitaka gabi, eh. Hubog na kaayo ka. O guwa ka na makatingog, dihang pabayro na unta ka sa imong nainom sa kung gitrabaho ang restaurant. Nya, kinahanglan mo ganun mong mabayaran kay manira naman mi. O mag-close na sa kaha ang among amo. Mao nangawas na lang kog abis sa imong pitaka aron makabayad ka. Nang hilabot ka sa kong pitaka? Ay kabala ka. Wa ko'y gihilabtan di sa imong pitaka. Ang katulang gibayad para sa imong nakaon og nainom. Ug nganong ni ako din hiuban nimo. Naluoy man ko nimo nga gibinuangan ka sa gawas kay namira na mi. Mao nga gidana natin ka dinhi sa akong gipuyaan. Kay ingon masab ka. Nga sumaba og ako'y imong ipulis sa imong asawa. Unsa? Nakita na kong buutan ang babae nga mitabang nako. Dawat niya kung unsa ko, bisan kon single siya. Mao nga nag-ipon na lang sabi. Sukad bagda og lalaki sa amo ang akong asawa, wa na kumupadapa og kwarta sa akong mga anak. Tungod sa akong kalagot, nga ang napundar kong bay, gipapuy-an niya og laing laki. Nakaanak na sila sa iyang kaipon, og may anak na sabi sa akong kaipon karon. Ang ako nga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, makasuhan ko ba ang akong asawa nga nagdaman siya laing lalaki sa akong kaugalingon ug iyang gipapuyo sa among bahay uban sa among mga anak? Unsa masang kasuha? Ikaduhang pangutana, sukad bagda og laing lalaki ang akong asawa sa amo, wa na sa ko magpadaog kwarta alang sa akong mga anak. Pwede ba kong mareklamo ana sa akong asawa? Ikatulong pangutana, may lain na sa kong kaipon karon og may anak sa aming amo. Pwede ba sa kong ikiha sa kong asawa ini? Nga siya man ang unang nagbinuang namo o may anak na masab sila? Ikaupat o katapusan. May bayi kong napundar, sukad sa kami niyo namo sa kong asawa, diin iya sang gipapuyo ang iyang laki karon. May katungod pa ba ko sa among bayi? Pwede pa ba nina akong ibaligya?
palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran. Jason. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, legal, personal, behavioral, mga problema niyo sa mga ginadiling droga, mga problema na to sa ato ang kabanay, pamilya, sa ato ang mga bana, asawa, sa atong mga higala, or mga natay mga problema sa ato ang kaugalingon, ay nagid mo pagdugay. Ipadana ang inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal karong adlaw atong tawgon sa pangalan nga si Jason. Si Jason nisuwat ni nato kay minyo ni siya, kasado sa iyang asawa katong si Gemaline, tulo na ilahang anak, o iyang asawa tuan is Manila nagtrabaho. Karon kay ning kalit lang na wa na nagparamdam maong narabaho na lang pud kuno siya para sa iyahang mga anak kay sa iyaha man gibilin. Unya iyang gibilin pod ang iyahang anak ngadto sa iyahang inahan apan mao na la iyang nabalitaan nga si Gemaline ning pauli sa ilaha na ilaing laking da o gipapuyo sa ilang kaugalingon balay. Gipasagda na lang sad niya para maglikay na lang siyang makasala siya og nakakita na sad siya kanis Jason og laing babay og nagpuyo og naanapod ni sila'y anak. So mo ni iyang unang pangutana, makasuhan ko ba ang ako ang asawa nga nagdala og laing laki sa amo ang kaugalingon balay og iyahang gipapuyo didto uban ang among mga anak, unsa pod nga kaso? Okay. Ang ato ang balaod, klaro mangyud kaayo ni Jason nga ang babay nga minyo sulod sa kaminyoon dili pwede nga makigrelasyon og laing laki. Relasyon ra gani na, wa gani na mog ingon nga pag magkigpuyo. Relasyon ra gani di pareha sa lalaking minyo, no? So ang kana siya nga kaso usa na kakasong kriminal nga atong tawagon og adultery. Pwede gyud na makasuhan si Gemaline for adultery. Dako kaayo klaro kay iyang ebidensya, no? Aside sa iyang pagpakigrelasyon na nakigpuyo pagyud siya sa balay pagyud niyo. Sus kabagag naong gyud aning Gemaline ngano man taong gipapuyo pagyud niya. Wa na lang sad siya nagkihatag nimog abiso, no? Ikaduhang pangutana, sukad magdala og laing laki ang ako ang asawa sa amo, wa nasod ko nagpadag kwarta alang sa akong mga anak. Pwede ba kong mareklamo ana sa ako ang asawa out? Kanang relasyon nga nabati, no, kabahin sa imuha o sa imuhang asawa, kabahin na sa kaminyoon nimo, way labot ang imuhang relasyon sa imuhang anak o sa imuhang pagkaamahan anak nila. Busa magpadayon gyud na ang imuhang obligasyon ngadto sa imuhang mga anak sa paghatag og suporta ngadto sa mga bata. Dili sa imong asawa kay nakasa man ni Gemaline, di man ni angay makadawat og suporta ning imuhang asawa, pero ikaw nga amahan obligado ka nga mopadayon og hatag og suporta ngadto sa mga bata, no? O pwede sad gyud ka nga mapangayuan ni Gemaline sa suporta para sa mga bata, ha? Si Gemaline baga man gyud naon, di gyud ni siya pwede makapangayo nimo og suporta, no? Pero ang mga bata pwede mangayo, okay? Ikatulo niyang pangutana di ay, may lain na sad kong kaipon karon ug may anak na sad mi. Pwede ba sad kong ikihas akong asawa nga siya man ang unang nagbinuang namo ug may anak man sad silang duha? Aw, pwede nimo siya makasuhan pero wa po'y nag-ingon nga di pug ka pwede makasuhan tungod kay ikaw sad minyo ka man. Unya ang laking minyo naapoy mando sa balaod nga di pwede makigpuyo ug lain nga babay. Lahi ang balaod, ha, kung laking minyo. Ang babay nga minyo relasyon lang, maski wa nagpuyo makasuhan. Pero ang lalaki, aside sa relasyon, kinahanglan gyud mag-prove na to nga nagpuyo mo as husband and wife, nya skandaluso ang inyuhang pagpuyo para makasuhan kag concubinage. Wa man kumudapig anang imuhang akto nga naa kay lain nakigpuyo ka nga wa pa ka naanal, pero langtod lang pong pagkasturya tungod kay mao man gyud po ni mando sa balaod, pero di gyud parihas ang balaod sa babae nga minyo ug sa lalaki nga minyo. Medyo mas makiha ka yes,
Pero daa siya mga daghan iprobar, no? Nga nagpuyo mo as husband and wife o nga skandaloso ang inyuhang pagpuyo. Kinahanglan po na niya i-prove. O ang kaso nga gitawag ana, kabahin nimo, no, Jason, is kanang kasong gitawag na concubinage. And ikaupat og katapusan niyang pangutana, may balay kong napundar sulod sa kaminyoon. Sa akong asawa, diin siya, niya gipapuyo ang iyahang laki karon. May katungod pa ba ko sa among balay? Pwede ba din akong ibaligya? Okay, ang imong giingon, napundar nimo sulod sa kaminyoon. Therefore, ang kanang balay ninyo, o yuta, mo na gitawag nato nga conjugal property. Okay, conjugal property, mana, no kamong duha mo'y tag-iya ana. Dili po na sakto nga gipapuyo ni Gemaline ang kanang iyahang laki din ha nga sila'y nagpuyo isip ba nag-asawa. No, pwede man gina nimo siya palayason, papahawaon. Ang gustong kung gusto nimo nga makuha na pwede man mo bag separation na lang of properties or ibaligya na lang na ninyo, maghati mo unya kay tungod siya may nakasa, siya may sadan, siya may unang nangabit. Ang guilty spouse di manggod or wa manggoy makuha adto na diretso ngadto sa inyuhang mga anak ug sa mga bata ang iyahang bahin. Okay? So mas may pag inyo na lang ng ibaligya, no, nya mag-move on mo, pero ang ako yung advice kay naa namang gyud ay kay lain, no, para pod fair pod, para di pod taw na matawag na other woman or mistress or kabit ng imuhang kapuyo din ha. Minyo ra ba ka, nya para di na lang pug ka magsigig hunahunag makasuhan ba ka, mas maayog yun siguro nga magpa-anal na lang ka or mo file ka og annulment. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw ug maayong adlaw. So ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Mika. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Don't Know What to Say. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mika. Happy first anniversary, babe! Happy first anniversary, Mika. Oh, Dave? May problema ka? Mura mo ko kagwa malipay. Mika. Ngano? Sultihi ko. Mika, dili na ko. Sorry. Pero, makigbuwag na ko nimo. Unsa, Dave? Makigbuwag na ka na ako? I'm sorry, Mika. Pero, it's okay pa din na to. Ngawa na kigugma nimo. Pero, Dave, sultihi ko. Asa man ikong tapitan nagkuwang. Kaya akong usbon. Please, Dave, ayaw nagbuhatan ako. Maluoy ka. Sorry, Mika. Pero gitry na kong mahuldo na ko. Pero, di na ko happy. Mom, please. Di na to. Lisod-lisod na itong kagalingon. Magkakita kag mas labaw pa na ako. Dave. Feels like a
together. Hoy, Mika, naunsa ka ba ya, oy? Sige ka na malagpriso din sa imong kwarto. Wa ka na may gawas-gawas. Para lang sa lalaki, imong himoong miserable imong kinabuhi. Ma, Hilak na siya. Ay, nak. Ayaw ka pala ka, uy. Bata ka pa. Daghan ka pag maila-ila. Okay na, anak. Ikaw, naibaw ka ba yung ako, ha? Di pag-iunta ko gusto ka. Musul ka may puyat. Eh, pasig yan mo makaya ang sakit. Pero kayo mo naman ang gisudan. Mayo rasar ka. Naitabo na. Usod makatun ka. Sa sunod, di na yun angay ni mga pagkantanan. Husto sila si Mama ug Papa. Kinahanglan nga i-prove na kung Dave nga magmalipayon kung bisaguan na siya. Oh, uy, hala. Si Sam, among barkada, nadawag. Hello, Sam? Ala, uy, Mika. Oh, di ba ka ma-reply sa atong group chat, uy? Sorry ha. Nabisi lang ko, Sam. Nga naman ang tadi ay. Wala, makikita lagi ato mga barkada sa high school pa na to, kano sa bando. Nanawag po nimo kay gusto ko magkuyog ka. Kuyog ka, bati kay dito kumplito. Oh, mao ba? Sige. Akong suwayan, Sam. Unsa? O di kina pwede. Kinahanang mo tungagin ka, anak. Oh, mas maayo hinuon. Kana. Dili kay magsigi kalagpundo din sa ato. Puol kay kang tanaw din nga sige lang nagguol ng naong nimo. Ma. Uy, ala, uy, may ginigibitungag ka. Boring man sad sa bahay, good. Oh, wa palagi ang uban natong barkada. Padung na sila. Bago lang nag-text. Kining day. Gwapo na naman kasi Keith, ay. Oh, ha? Hala, oy! Paguryo-guryo pagkikano? Si Keith ba? Tabarkada na to. Magbuli ra sa una pag high school kay sipat kignaong. Aw, ngano di ay? Tanawa. Tanawa kita ni Burun. Diyos, di na yano day. Ay, Burun man na kayo? Mao ba? Nag-text na sila, ha? Nakados na si restaurant. Nagpa-reserve naman din sila, uy! At doon na nato na! Hi, guys! Sayo mo, Mika. Tinuod ko di ay. Oh. Kagwapo na ni Keith, uy. Nagagwa pa naman kagsumot, Mika. Oh, unsa? Pwede ko mangayos imong number niya? Oh, ha? Hala! Sige. Hala! Uy, ako na Keith. Di ka mangayo? Nanam ko yung number ni mo. Oo din, no? Di lang ka manawag. Si Kate nung nanawag na ako. Hello? Hi, Mika. Busy ka? Maglaagda na. Ha? Asa man ta? Busy ka, sagod. Ikaw, unsa may treat ni mo? Kay, manglibre ko. Sure ka? Lagi. Ganahan ka? Mananaw tag sini. Unsa man? Sige. Mag-ilis ako. Okay. Kita ka niyo ta, ha?
Thank you, Kit, ha? Nalingaw gid ko. Way kaso, Mikay. Doon na kay isulti? Mika, kung manguyab ko ni mo, musugot ka. Ha? Ikaw ba? Ayaw ko magbinuang, Kit. Barkada ta ninyo, no? Unsa pa lang unya ikasulti sa atong ubang barkada nga gaunay ra di ay ta? Mika, musabot ro na sila, uy. Di man na sila malain, good. Pero Kit, lainan ko, uy. Dili po ko gusto nga maguba ang atong kasuod. Mika. Unsa? Nanguyab si Kit ni mo? Ambot ba samoy kung panguyab na ba to? Oh, niya. Pero ako sing giinan nga wa mi unay kay barkada beata ninyo. Halo, kaluoy. Kaluoy siyang Kit, no? Imo din gibasted. Ha? Wa man gani sure kung panguyab na ba tong iya. Basta gibinuangan lang ko ato. Nala ikaw. Kasayang sa opportunity. Magkakita ka nito glain, na magmahay gyud ka. Oh, Sam. Naunsa man ko eh. Gimingaw man kong Keith. Oh. Si Keith, nag-text. Kaon na niya. Ayaw pagutom, ha? Caring kaayo siya na ako. Ambot pa ko eh. Mura man kong mahadlok nga. Mutog-an niya sa akong na-feel. Kay basin niya og duwa-duwa lang iya. Di sa ko gusto nga magguba nga mong panagkikala. Ay. Magkita ang barkada this weekend? Yes, Day. Mag-beach kunutan ninyo. Mao ba? Sige. Mukuyog daw si Keith, Day. Basin! Wala siya masulti ni mo. Di naman gud kayo may mag-text-text, Day. Wa man sa siya makahiskot. Nga nanungutan naman ka. Gimingaw ka niyan, no? Ha? Wa, uy. Dili pwedeng mangutana lang. Ay, sus! Mangatik pag yun, uy. Klaro kayo, gimingaw ka, uy. Pataka lang yun ka, uy. Sige na, Sam, uy. Kay napakoy buhaton. Bye. Gimingaw tuod ko niya. Pero sige lang. Basinig mo kuyog siya this weekend. Magkakita rami. Hello, guys! Oh, Sam! Wala ki si Keith. Muapa sa man kuno, Day. Oh. Turaay! Ba? Turaay mo pa'y mag-abot! Oh. Hala? Nalisay kuyo ka babae. Yan ang uyab? Oh. Unsa? Guys, si Eunice Day. Amiga na ko. Hi. Uyab ni mo, Kit? Ha? Uyab ni mo? Dili pa. Depende niya kung sugton ba ko niya. Son, may bawaan na niya ni mo. Ayaw lang sagot pagtali. Ala, uy, ka-sweet. In fairness, bagay mo, Kit. Siyempre. Dili ba ko ba nga mamili? Sakit kayo ang akong tukan. Doon na natin sa ilaing gipanguyapan. Sige, nanawag. Hello? Mika, pwede na magkita. Salamat nga, ni Kuyo ka na ako. Keith? Doon na ba tayo istoryahan?
Mika, sorry ha. Nasayod kong nasakitan ka pagkahibaw ni mong ako'y lang kuyog papaligo na to. Okay ra kit, uy. Basig, dili lang yun siguro ko worth it. Mika, no. Ayaw pa ko na ana. Na-realize lang ako nga dili ko gusto nga maguba po ng atong kasuod. Maong wala ako gipadayon ang akong planong pagpanguyab ni mo. Love ti kami ka. Pero mas malipay kung hangtod sa hangtod ang atong panagigala. Naway maguba na to. Uyab na ba mo ni Eunice? Bago lang yun. The day after nga naligo ta, iyan akong gisugot. Mao ba? Maayo hinoon. Bagay mo. Nakita na ko nga buutan po siya og friendly. Mao lagi. Nasa diya ang tanan akong gipangita sa usa ka babae, Mika. Hopefully, siya na good. I'm happy for you, Keith. Bisag lahi ang nigawas sa akong istorya niya ug sa akong kasing-kasing. Pero gidawat nako tanan bisag sakit. Ambot ba? Usahay makauna-una ko, basin wa gyud ko'y swerte aning gugma. Kay wa man gyud magdugay nako. Pero giampo gihapon nako nga unta someday makakita kog lalaki nga makita ang akong worth. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Mao katong mga igalan kaagi ni Mika nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regulahan. Don't know what to say. Ang mga kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga hikala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handimanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.